Ato ning giuluhan ang atong pagtuon niining kahaponon, kalipay gitikad gikan sa kasakit. Kung wa mo masinati unsa nang pulo nga gitikad, nagtuo ko kato mga niagi og pagpanguma, no? Farming. Kahibaw sila kung unsa na siya. Dili ta makabaton og ani kung walay pagtikad sa yuta. Daghang mga panahon nga ang matag usa kanato atong ipahaluna ang atong kalipay sa mga butang nga atong gituhuan nga maayo. Apan doon na lang siya'y diferensya. Tungod kay maskig maayo siya, lumalabay lamang kini mga butanga. Sama pananglitan, malipayon ta kay himsog atong lawas. Wa tay balatian. Siguro malipayon ta tungod kay way problema ang atong pamilya. In harmony kita. Walay gubot, walay away. O siguro ang imong kalipay naa sa imong trabaho, sa imong negosyo, nga nag-uswag ka, na-promote ka, naa sa imong career. O siguro naa sa mga kabtangan nga imong nahuptan. Kini mga butanga, mga kaigsuonan, nindot ni siya. Makonsider na to ni siya nga blessing gikan sa Ginoo. Makonsider na to ni siya nga gasa gikan sa ato ang Dios. Apan kung kinira siya mo'y atong pasikaranan, sa atong pagpakabaton og tinuod nga kalipay, dili kini siya igo. Tungod kay ang ikahatag niini taphaw lamang nga kalipay. Dili gyud tong lalom nga klase nga kalipay. Tungod kay kung moabot man ang takna nga kining mga butanga kuhaon gikan sa atoa, ug maugay kana siya ang kasagaran nga mahitabo, ang atong mga kasing-kasing mahugno dayon. Mukulaps siya tungod kay nawala nato ang atong gituhuan nga makahatag natog seguridad ug makahatag natog kalipay ug katagbawan. Nakahinumdum ko usa ka magtiayon nga doon na sila'y usa ka dream house na nahimutang sa usa ka medyo pangpang nga bahin. No? Unya ila gyud ning gihaguan. Sud sa pila ka mga tuig ni gasto sila og ilag yung nakita nga nahuman kini siya. Nindot kay nga balay. Apan usa ka adlaw ni ana sa dihang nibunok ang kusog kay nga uwan. Ang mga yuta day sa ilawom na ginayhinay nagkalusno. Unya doon na nay mga liki sa ilahang sawg. Unya doon na nay mga liki sa ilahang mga bungbong. Tungod kay ang napahalunaan di ay ni adtong mao nga balay dili stable na klase nga yuta og ang ilang damgo, ang ilang dream house usa ka adlaw nakita nila nga nahugno na. Og nagtuo ko kana mao nga kasinatian mga igsoon, sama kana siya og samin nga kung magtan-aw ta nakasinati sad tag mga inana nga mga butang. Sa diyang atong ibutang ang atong paglaom sa mga huyang, gabok, unstable nga mga butang. Doon ay pipila ka mga Kristohanon nga aduna kitay sayop nga pangunahuna. Nga tungod kay kita mga magtutuo ni Kristo, si Kristo magaproteksyon kanato gikan sa mga kasakitan aning kinabuhia. Apan kumukalit ganig asdang kanato ang mga malisod nga mga trahedya og sirkumstansya sa kinabuhi, mubati dayon ta nga murag gibiyaan o gitalikdan o giabandonar kita sa Dios. Doon na sa mga tao nga ilang hunahuna, kung muhilak gani ka, naa ka sa kasub-anan, ilan ning i-consider nga immature ka. Ilan ni i-consider nga unspiritual ka. So ang buhaton nila para dili sila maalaan nga immature, aron dili sila maalaan nga unspiritual ang ilang buhaton, musmile sila kung sila gipalibutan sa ubang mga Kristohanon niya, moingon sila, praise the Lord. Apan sa sulod sa ilang mga kasing-kasing nangaguba na ang kahimtang sa maayo nga pagbati sud sa ilang kasing-kasing.
They are dying in the inside. Kung moabot man gani nato ang mga kasub-anan, ug moabot gyud na siya, nagtuo kitang tanan makaingon ta doon tayo naagian nga mga kalisdanan sa kinabuhi, nga may hinungdan nga nagmasulubon ta. Og nagtuo ko nga kita may ta okay ra ko karon, apan moabot gyud ang adlaw nga doon na sa gubangon nga lain nga mga panghitabo nga makahatag nimo kasub-anan. O kung moabot gani ka sa dapit diin, grabe ang imong kasubo, i-expose ni ana unsa kahuyang ang pundasyon nga imong gibarugan sa imong kinabuhi. Buti pasabot ang imong gibarugan mga butang nga dunay pagkagabok. Dinhi sa ato ang passage sa John chapter 16, verse 16 to 24, si Ginoong Hesus dinhi, nakita na niya ang tanang mga panghitabo. Nahibaw na siya kung unsay agian sa iyahang mga tinun-an. Og tungod ni ining kaalam sa tong Ginoong Hesus, og tungod ni ining pagkakita niya sa tanang mga butang nga wa pa manghitabo, iyang giandam daan ang iyang mga tinun-an tungod kay kahibaw si Ginoong Hesus nga moabot sila sa dapit nga mubati sila kasubo nga magapukan kanila. Usa ka klase nga kasubo nga maigo gyud sila fatally mga igsoon. Pila na lang ka mga oras ang kwintahon. Ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus ilang makit-an ang ilang pinalanggang agalon nga dakpon siya. Pila na lang ka mga oras ang ilang ihapon nga ilang makita nga si Ginoong Hesus itaral siya illegally og injustice nga klase nga pagtaral. Pila na lang ka mga oras ang ilahang iphon nga ilang makita si Ginoong Hesus nga dagmalan, sakiton, ilansang sa krus ug mamatay. Og sa dihang moabot na kanang taknaa, ang tanan nga gilauman sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus mahugno kini siya. Si Ginoong Hesus nga nakakita na niining daan, naghatag siyag saad sa iyang mga tinun-an. Nga kung moabot man gani kanila ang tumang kasub-anan, himuon niyang kalipay kanang mao nga kasubo. Og dili lang siya usa ka kalipay nga taphaw nga klase nga kalipay, kundi kalipay mga kaigsuonan nga mulungtad hangtod sa kapanahunan nga dili na nato maihap ngadto sa eternidad. Malipay sila bisan sa ilang kaguol nga makita nila ang Ginoong Hesus nga sakiton, ilansang sa krus ug mamatay, ilubong. Malipay sila tungod kay human sa tulo ka adlaw mabanhaw ang atong Ginoong Hesus. Og ila na sang makita pagbalik ang ilang pinalanggang magtutudlo. Og nagtuo ko nga niining kahaponon ang atong Ginoong Hesus naghatag kanatog saad nga kung atong iangkla ang atong pagtuo, nga kung atong iangkla ang ato ang paglaom nga na sa ato ang manunubos o Ginoo nga nabanhaw gikan sa lubnganan, bisan pa man unsa kalalom ang atong kaguol, kasub-anan, paghilak, pagdangoy o pagbako, kana mo kasinatian nimo magsilbi kana siyang yuta nga gitikad. Aron dihang dapita mutoy hakaw ug mutubo ang pagpakabato nimog kalipay nga dili pwedeng uyugon og dili pwedeng pukanon nga klase nga kalipay. Aduna kitay mga punto nga atong tun-an ining kahaponon, ato ning sugdan sa usa ka pangutana, tan-aw na to. Unsay angay natong masabtan sa Kristohanong kinabuhi? Una, may kasakitan mintras buhi pa. Di na to ikalimod. Dili na to angay ikatingala nganong nahuman na po sa ka problema na nasay mo abot. Basahon na to ang Juan 16:20 nag-ingon dinhi, sultihan ko kamo maghilak kamo og magminatay apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol.
Nagtuo ko nga angay na tong sabto ni siya. Nga mintras ni apatan naglakaw ni ining kalibutan na. Kining kalibutan nga nahulog tungod sa sala. Aduna pagayoy moabot og moabot pa og daghan pang moabot nga mga panghitabo sa kinabuhi nga makahatag natog mga kasub-anan. Niya tay angay timanan, tanaw na to. Una, daghan pang moabot na kasakitan sa imong kinabuhi. Paita aning istoryahan, no? Di ba kita ganahan nga napay moabot ni kasakitan? Tinuod yun ang giingon nila nga sa diyan nahimugso taning kalibutan na gikaluhaan na tag problema. Tungod kay niining kalibutan na adunay mga panghitabo nga nanghitabo nga wala tay gahom sa pagpugong niini. O kung moabot man gani ni siya mga hitabua, di na to kalikayan, masubo ta, maguol ta, muhilak ta. Basahon na to ang verse 22, nag-ingon, mausab kini ang mahitabo kaninyo, karon naguol kamo, apan makikita ra kaninyo pag-usab og malipay unya kamo pag-ayo, kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Ang pagkahimo natong Kristohanon igsuon. Wala na mag-exempt nato nga dili na ta makasinati og mga kasub-anan sa kinabuhi. Ang atong pagkahimong believer ni Jesus Christ nga mao'y atong Savior and Lord, wala na siya mag-insulate nato. Aron dili na ta makasinati og mga lalom nga mga kasub-anan. Ang atong Ginoong Hesus naghimo siyag mando nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. O kita kahibaw kita pinaagi sa pulong sa Dios nga ang lala sa sala gi-remove na ni Ginoong Hesus. Buti pasabot ang matag usa kanto angay nga di na ta mobatig kahadlok sa kamatayon. Kay gi-remove na ni Jesus ang sting, ang lalas kamatayon, apan bisan pamaniana mga matay gihapon kitang tanan. Ha? O kung moabot man nato ang kamatayon, i-expect na ay kagulanan o kasub-anan. Apan ang nakanindot lang nato mga Kristohanon, tungod kay naatay paglaom, o ang atong paglaom anaa sa ato ang Ginoong Hesukristo, nga gikan sa lubnganan, tungod kay namatay siya, nabanhaw siya. Mauna kung naa ganitay mga minahal, naatay mga hinigugma, mga membro sa atong pamilya, kung ugaling mo taliwad man sila ni ining kalibutan na, di na to kalikayan nga muhilak ta. Daw sa kumuto na atong mga kasing-kasing, diha sa pagsubo, ilabi na gyud kung ang klase sa kamatayon kanang kalit, kanang klase sa kamatayon nga wa na to dahuma, nga mauna siya ang muabot. Apan angay nga makasabot kita ni ini mga kaigsuonan, nga wala na maghimo na tong immature, wala na maghimo nimong unspiritual kung ugaling mubati kag kasub-anan. Mao ni say tinuod, ayaw ni kalimti. Ang atong kasubo, dili siya lahi. Ana si kalahian, pero ang atong kasubo, kung ato ikumparar sa mga tao nga naa sa kalibutan, masubo sad sila. Pero sila masubo, walay relasyon sa atong Ginoong Hesus, kita naatay kasubo. Nga naatay relasyon sa atong Ginoong Hesus, apan doon na kini kalahian. Nga naman, tungod kay kita nga moagig kasub-anan, may paglaom kita. Amen? Ingon din sa unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 13, basahon na to, mga igsuon, buot kami nga masayod kamus kamatuoran. Mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo maguol, sama sa mga tao nga way paglaom. Apan mao lagi bisan ani mao nga klase nga paglaom nga naata.
atong paglaom ngadto nakasintro sa atong Ginoong Hesus. Naa gihapon tay kasub-anan. Masubo ta, maguol ta, muhilak ta, muagi tag kasakitan sama sa mga tao nga nianing kalibutan na. Inote lang ninyo ang Isaias 53 versikulo 3. Si propeta Isaias iyang gidescribe si Ginoong Hesus nga usa ka tawo nga puno sa kasub-anan. Si propeta Isaias iyang gidescribe ang atong Ginoong Hesukristo nga kanunay adunay mga kasub-anan ug mga kaguol sa kinabuhi. Adunay usa ka pastor, kauban siyang asawa, unya ang ilang anak nga babae nagmasakiton. Unya nagampo sila kay pinangga kay nila ang mao nga anak nila nga babae. Uban ang mga paghilak sa ilang pagampo. With intensity ang ilahang prayer diya sila mga pagampo. Apan bisan pa man sa ilang mga pagampo, wala maayo ang mao nga bata kundili gibawian gyud siya sa iyang kinabuhi sa naghatag niini nga mao nga ato ang Ginoo og Dios sa langit mga igsoon. Paglabay sa mga katuigan, ang mao nga pastor iyahang gihanduraw sa paghinumdom ang iyang kasinatian ni atong panahon na. Katong mao nga stage o season siyang kinabuhi nga daw sa dunay bagyo nga niabot ngadto kanila sa ilang pamilya. O nakaingon siya, nakalatas ko atong panahon na tungod sa imong pulong o Dios. Unya gikan atong panahon na dili lang kadto mao nga season kundi sa mga adlaw, mga simana, mga buwan, mga tuig ug mga katuigan nga nilabay, dekada na gikan ni atong panahon nga nahitabo kadto siya. Sa di na malandong siya mga kaigsuonan. Iyang nakita nga ang pulong sa Dios mao'y nag-sustain niya. Ang pulong sa Dios mao'y nagpalatas niya. Nga hangtod ni inihigayon na nagpadayon siya. Mingawon gihapon siya siyang anak. O sa mga panahon nga mingawon siya siyang anak, di niya kalikayan nga daw sa mubati siya nga murag gikusi iyang kasing-kasing. Apan kanunay niyang buhaton bao kini siya, mo-rest siya in the goodness of God. Mo-rest siya dayon diya sa pagkasuberente sa atong Dios. Di nakahibaw siya nga ang atong Dios is magbubuot sa tanan. God is in total control. Nga kung kita naaman tanian ng mga klase nga sitwasyon o sirkumstansya sa itong kinabuhi, dili na aksidente, ang Diyos mismo mo'y nagbutang nimo. Ni ana mong dapita tungod kay duna siya'y mas higher purpose nga nung gikinahanglan nimo nga mo go through ni ana mga klase nga sitwasyon. O ikatulo ay kalimot, gipangga kas Ginoo while naa ka ni ana mga sitwasyon sa imong kinabuhi. Kini mga pastor, mga igsoon, nagtuo ko, kahibaw siya unsan ng kahupayan nga nagagikan sa ato ang Diyos. Apan bisan pa man kahibaw siya unsan ng comfort nga inap nga muhupay siya mga kasub-anan nga gikan sa Diyos, di sad niya ikalimod ang realidad nga iyang nasinati, sakit sa kasing-kasing nga nawagtangan siya anak. Sa susamang paagi kita nga niya ning kahaponon karon wa ko kahibaw unsay atong mga sirkumstansya. Apan ayaw kamog kalimot, aduna kita'y dalangpanan nga atong kadaganan. Ang atong buhi nga Dios usa ka dakong bato. Apan bisan pa man og kahibaw ta nga naatay kadangpan nga mong atong Dios, di nato i-deny og atong i-acknowledge kanunay ang realidad sa mga panghitabo nga mobos ng kinabuhi nga makahatag natog kasub-anan. Tanaw na to ni mga pangutana. Unsa nagkalain-laing hinungdan sa kasakitan na sugabangon sa usa ka Kristohanon? Sa atong passage nga atong gitun-an, makita na to ang pipila ka mga butang nga nakaapekto sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus.
O kini mga butanga nga nakaapekto sa ilahang kasing-kasing o kinabuhi, makaapekto gihapon ni nato karon. Tanaw na tong una. Mga kasagmuyo. Unsa gay ng kasagmuyo sa in English? Disappointments. Dunay mga butang nga ato ang gi-expect nga mao'y mahitabo apan wa mahitabo. Dunay mga butang nga atong gidahuman apan sukwahi ang pamaagi nga nahitabo sa atong kinabuhi kaysa unsa may atong gipaabot nga mao ni si mahitabo. Ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus nag-hope sila nga si Ginoong Hesus mao gyud ang Mesiyas, ang Mesiyas nga gamhanan ug mubuntog, usa ka conquering Mesiyas, no? Ang ilang gihop ni Jesus nga iyang i-redeem ang Israel gikan sa pagkaulipon sa gahom sa Roma. Apan ang ilang nasinati sa ilang pagkuyog-kuyog ni Ginoong Hesus, dili mao ang ilang nasinati. Nag-ingon dinhi sa bersikulo 21, basahon na to. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwa sa Israel. Sa dihang ang mga tinun-an ni sunod ni Ginoong Hesus gibiyaan nila tanan. As in, why gi-reserve? Gibiyaan nilang tanan. Nagtuo ko ikaw ug ako mao sa nitong gibuhat, dili ba? Nga sa dihang nakailatan ni Kristo nya the born again ta, so sa tong kasing-kasing mao ni siya tong kanta, I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus ilang gibiyaan tanan tungod kay nagtuo sila nga si Jesus mao ang gisaad nga Mesiyas sa karaang tugon. Apan imbis ng ilang gidahuman mao nga si Ginoong Hesus, mo-reign, muhari siya uban ang dakong gahom nga iyang puuhon ang tanang kaaway sa piniling katawhan sa Dios ang nahitabo sukwahi. Tungod kay si Ginoong Hesus gidakop, gitaral, gisakit, gidagmalan, gilansang sa krus ug namatay. Timan ini siya maigsoon. Doon ay mga panahon sa itong kinabuhi makasinati tag disappointment. Kasagmuyo. Sa diya nga ato mga pag-ampo extended na kaayo, wala gihapon gitubag sa Ginoo. Sa diyang naay usa ka butang diin nag-investa sa ato ang kusog. Naningkamot ta, nanlimbasog ta. Ang atong mga sakripisyo atong gibutang dinha. Apan sukwahi ang nahimong sangputanan. Doon ay mga panahon nga natay gibuhat nga mga butang. Unya nagtuo ta, Lord, nagbuhat ko sa imong kabubuton, mao ni akong gituhuan. Apan bisan pa man ni ana mga kaigsuonan, failure ta. Walay ko nimo gi-bless, Lord. Walay ko nimo pandungi sa imong pabor, Ginoo. Ma-disappoint ta mga kaigsuonan. O nagtuo ko ako kahibaw sa mga disappointment o kasagmuyo nga naa ka sa imong kinabuhi, mao niya na sinati sa mga tinun-an. O kung ikaw tinun-an ka ni Ginoong Hesus, wa tay kalahian ngadto nila. Ikaduha, mga kalibog. Basahon to bersikulo 18 sa atong passage nag-ingon. Unsa may kahulugan ni ining iyang giingon sa dili madugay? Nangutana sila, dili ito masabtan ang iyang gisulti. Ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, naglibog sila. Di silang kasabot nga naman, nga si Ginoong Hesus, kinahanglan man niya nga mo suffer. Kinahanglan man niya mamatay. Wagay sila kasabot, bisan pa man nga doon na higayon. Nga gi-explain ni Jesus, ngadto siya mga tinun-an, nga gikinahanglan niyang mo suffer and die. Nga naman, tungod kay ilang expectation lagi, si Ginoong Hesus usa ka Mesiya, usa ka conquering Messiah, dili usa ka suffering Messiah. Og nagtuo ko kita nga niya nining kahaponon mubati sadtag mga kalibog. Sama sa kong giingon, doon ay mga butang nagdahom ta mo ni mahitabo ug wa mahitabo. Unya naa gyud tay conviction, Lord, I'm doing your will.
Lord, I'm doing your work. Nagbuhat ko sa imong buluhaton, Lord. Nagbuhat ko sa imong kabubuton, Lord. Di ko kasabot, Ginoo. Og nagtuo ko mga igsoon na mga panahon nga sa diyang magbasa tas Biblia, personally. Og na mga panahon maminaw tag mga wali, di sadtang kasabot sa kasulatan. Nganong maumanay giingon sa pulong sa Ginoo. Og daghang mga panahon nga atong kalibog, magdala natog kasub-anan. Og dili lang ta mubatig kasubo, magsugod na ta nga mo question sa goodness o sa tender, loving care sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ikatulo, tanaw na to, nagmalambuon ang kadaotan. Sa dihang tanaw na to, ang mga daotan ni daog. Kailatag mga tao nga naay commitment sa church, naghimog mga sacrifices, nagpalawom sa ilang personal devotion sa Ginoo, ni-appeal sa mga ministry, nagsimba, o nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Apa na ay mga pag-antos. Unya na ano yung mga tao nga way kahadlok sa Dios. Dili mo basas kasulatan. Walay ampo-ampo. Walay pagdaig o pagsimbas Ginoo. Nagmalambuon lang ng kinabuhi. Ni uswa Ginoon sila. O niya, deep inside itong kasing-kasing, maingon din ta, unfair man ka, Lord. O kini mga butanga makahatag na tog kasub-anan. Basahon to versikulo 20, nag-ingon sa second part. Maghilak ka mo o magminatay, apan malipay ang kalibutan. Dinhi, si Ginoong Hesus, nagpasidaan sa iya mga tinunan, nga ang kalibutan, magsadya sila. Tungod siyang kamatayon. Nga ang kalibutan murag sila ang nidaog. Tungod kay ang mga korap nga mga Jewish leaders mubati sila dakong kadaogan nga nilampos gyud sila sa ilang tinguha nga si Ginoong Hesus mapatay pinaagi sa kamatayon sa krus sa Kalbaryo. Sa atong panahon karon, daghang panahon makakita ta sa mga daotan nga mao hinoy nag-prosper. Mao hinoy ni excel. Apan ang mga matarong mao hinoy ni kasinati o mga kalisdanan o mga kasakitan. Magpuno kini siya kasub-anan sa kasing-kasing sa diya makita kitag sama ni ini, dili ba mga igsuon? O makaingon dayon ta, asa man ang hustisya ani Lord. Ikaapat, mintras ania pa kita ni ining kalibutana. Kining kalibutan nga itong gipuy-an is gitawag ni a fallen world. Mintras niya pataning kalibutana. Mao na ang ato ang balaan nga paglaom, mao ka ng paglaom sa himaya. Din kuhao na kita sa Dios gikan dinhi. Mao na atong perfection. Didto wala na'y kamatayon, wala na'y kasakitan. Mintras di apatan nagtungtong nining kalibutan na, o nagsulo pa kita ni ini mao nga lawas mga igsoon nga madunuton, aduna gayud kitay mga kasub-anan. Juan 16:33 sa second part nag-ingon, paantuson kamo sa kalibutan. Ang sala mo hinungdan nga ang creation is naguba. Ang ato mga lawas maluya. Kung maka-observe mo ang mga relasyon nato, kanunay dunay guna. Lahi ang relasyon sa tao, magkadugay, magkabati. Tungod na siya sa sala. O bisan kitang mga Kristohanon, nga niya kita karon padayon ta nga nakig-wrestle, nakigbugno kita batok sa sala o sa konsekwensya ni ini. Buti pasabot, bisan kitang mga Kristohanon, dili kita immune sa kasakitan. So kapangutan na ta, unsa man ang mga kasakitan nimo karon? Unsa man ang imong mga paghila karon? Unsa man ang imuhang mga pagsubo karon mga kaigsuonan? Ayaw kahadlok. Padayon sa pagkinabuhi diya sa pagtuo, pagsalig sa ato ang Ginoong Hesukristo.
bisan pa man sa mga sitwasyon nga daw sa way kasiguraduan ang tanan. Murabag kung nagmaniho ka sa imuhang sakyanan, zero visibility yung makita. Bisan pa man niya padayon. Kung atong ilhon nga kita nakasinati tag mga kalisdanan tungod sa atong pakighiusa ni Kristo, kung imong i-recognize, i-acknowledge nimo, ni suffer ko na ako'y mga kalisdanan o kasubanan tungod din sa akong pagkahiusa ni Kristo Jesus. Sultian ti kaigsoon mo na ang pinaka first step towards a genuine joy. Sa tanan na to mga kasakitan, timan iniwa ta mag-inusara. Ang Ginoo, wala lang siya mag-uban nato, kundili naghatag siya kalipay nato nga dili pwedeng agawon gikan nato. Ayaw ikaulaw ang imong mga kasubo. Ilabi na gyud sa pagpaambit ani nga to sa imong mga kaigsuonan. Maayo nga mahiusahan kini sa pagampo. Appeal sa inyong IPM. I-share na siya ngadto para nga ang imong pagampo mahiusahan nga mahatod kini ngadto sa trono sa grasya sa Dios sa ingon ni ana ang iyahang kaluoy, ang iyang grasya ug ang iyang pabor iyang ikapadangat diha kanimo igsuon. Ikaduhang punto na to. Nagsaad ang Ginoo na himuon niyang kalipay ang atong kasakitan. O niini mo nga point, doon natay duha ka pangutana nga ato ang tamdan. Ang una, unsang klasiha nga manunubo si Jesus. Ang ikaduha, unsaon man niya pagbuhat nga ang atong kasubanan mahimong kalipay. Tanaw na to ni mga pangutana. Unsang klasiha na manunubo si Jesus. Una, adunay kahangawa, nay compassion ng atong Ginoo. Inay mo tapad, maluluyon ang Ginoo. Si Ginoong Hesus, nahibaw siya ang iyang mga tinunan, adunay kalibog. Si Ginoong Hesus, nasayod siya ang iyang mga tinunan, adunay mga kasubanan. Apan bisan pa man ni ana, wala sila girebuke ni Ginoong Hesus. Kini mao nga passage nga tong gitun-an. Wala ningon si Ginoong Hesus pagkagagmay ninyo pagsalig. Wa niya gi-rebuke. Unsay gibuhat ni Ginoong Hesus? Malumo, gently nga iyang gi-prepare ang iyang mga tinun-an kung unsa may bagyo nga moabot ngadto sa unahan. O kung moabot na sila sa point, sa punto nga ila nang sa gubangon, naa na sila sa sentro, sa bagyo, nga mao ang kasakitan o kamatayon ni Ginoong Hesus, nga mahugno sila, matod ni Ginoong Hesus. Mao ni ang saad. Himuon niyang kalipay ang ilang kasubanan. Nagpakita ni nga ato ang Diyos maluluyon. Nagpakita ni nga atong Diyos nakasabot siya sa atong mga kaluya. Ang atong Diyos, yung atong labawang pari, og naa siya'y sympathy na to. Kung unsa may imong gibati karon, timan ini, gibati na sa atong Ginoong Hesus. Buti pasabot, sa diyang muagi ka sa mga bagyog, mga unos, wa ka muagi nga ikaw rang usa. Uban ang Ginoo nimo, og nagkupot siya nimo igsuon. Amen? Pakpakan tong Ginoo niya na. Unsang klase na manunubo si Jesus? Ikaduha, nihimog sakripisyo. Si Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan, siya ang suffering Savior na to. Iyang giintrahan niya, nisulod siya sa tumang kasakitan. O walay nagtuklod niya, wa siya gipugos, kundili willingly, ngang atong Ginoong Hesus, iyang gisagubang sa pag-atubang ang hilabihan nga kasakitan o kasubanan sa kinabuhi. Atong makita mga igsoon sa record sa gospel, dito sa garden sa Getsemani, sa diya nagampo siya ang iyahang singot na himo kining dugo. Dugo ang iyang gisingot dito. O dito sa krus sa Kalbaryo, sa diya nagbitay siya dito mga kaigsuunan. Nabulit siya sa tanang sala sa mga tao.
Ang imong sala ug akong sala gikarga ni Ginoong Hesus didto. Og didto nituaw siya, Diyos ko, nganong gibiyaan uman ako. Sukad-sukad from eternity past, wa gyud mahitabo nga na-break ang tamis nga relasyon ni Ginoong Hesus og sa iyang amahan. Kinirang puntuha. O kahibawa mo unsay rason nganong na-break ang mao nga tamis nga relasyon ni Ginoong Hesus og sa amahan tungod kay ang amahan sa langit siyang pagkabalaan, dili niya maako nga mutan-aw siyang anak nga nabulit sa imo ug akong sala. Gipas-an niya ang kabug-at sa sala bisag wa siya sala. Gipas-an niya ang tanan. Wa siya muhunong sa tunga-tunga. Wa siya mo give up sa tunga-tunga. Wa siya mo quit pag abot niya sa tunga-tunga. Wa siya moingon, di na ko ni humanon. Apan iyang gihuman ang tanan. Kay numdum ko sa usa ka pastor nga niingon, kung naa kay suffering, maura nimong buhaton. Suffer. Kay ang grasya sa Ginoo maglig-on nimo. Si Pablo nag-ingon, I can do all things through Christ who strengthens me. Gipas-an ni Ginoong Hesus ang tanan nganuman, og iyag yung gihuman ang iyang misyon sa iyang pag-ani sa kalibutan tungod kay iyang gitan-aw nga human niini mao ang kalipay dako kaayo nga makadala siya daghan nga mga kalag ngadto sa himaya sa langit. Nakahibaw si Ginoong Hesus unsay atong kasakitan. Tungod kay siya mismo fully nisulod siya unsa ng kasakitan. O ang iyang kasakitan dili basta-basta mabangbang mga igsoon. Lisod ang iyang giagian tungod og alang kanato. Amen? Ikatulo, namatay apan nabanhaw. Gihatagag kasiguraduan ni Ginoong Hesus ang iyang mga tinun-an, balikon ko, nga ang ilahang kasub-anan mahimong kalipay. Og mahitabo kini siya, inikakita nila ni Ginoong Hesus pagbalik. Ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, dako kay itong kahimuan nga to kanila. Nag-transform kadto nila. Sa diyang gidakop si Ginoong Hesus, nagkatibulaag sila. Bisan si Pedro nga nanganti, nga magpakamatay tungod og alang ni Ginoong Hesus, nilimod makatulo. Apan sa dihang si Ginoong Hesus na banhaw, og ilang nakita pagbalik si Ginoong Hesus, ang ilang kahadlok na ilisan kini siya, og pagka maisugon nga nibarog sila sa ilang pagtuo. Gikinahanglan na itong paglaom. Sa tanan na itong mga gisagubang kinabuhi. Og ayaw mo kalimot, ang ato sang paglaom is grounded kini siya. Diha sa kadaugan ni Ginoong Hesus, gikan sa kamatayon. Nga ang kamatayon, wala ni makapangupot ni Ginoong Hesus, nga dili siya mabanhaw. Way gahom ang kamatayon diha sa tong Ginoo. Og tungod kay siya buhi man. Og tungod kay siya mubalik man. Nagsaad siya nga inigbalik niya, kuhaon kita niya, og uban nakita niya ngadto sa walay katapusang kapanahunan. Nagpasabot kana siya nga dili lang niya hatagag kahupayan ang ato mga kasub-anan karon, in the here and now, kung naatay mga kasub-anan niya atong isalig, atong ipunting atong paglaom ngadto ni Ginoong Hesus, kundi nagsaad siya nga iya gyud tang haw-ason gikan aning kalibutana. Og didto hatagan kita niya walay katapusang kalipay nga dili gyud matarog mga kaigsuonan. Ang atong ganti sa langit dili material nga butang. Daghang mga panahon kung maghisgot ganitag reward, ang naa din sa ato ang mindset is material things. Dili na mo ang reward sa langit. Of course, sa langit, doon na dito'y dalan nga bulawan. Matod pa, nag-istoryahan ni sa usa ka pastor niya, komedya lang. Kini bang, na ako na yung mga tao nga,
Nindot kay mga singsing, gold niya, bracelet gold. Kanya mo adtos merkado mingon, tagpilang kilo ani. O niya nitubag sa lang tindira, gold magngipon, 150. Ang atong reward, mga igsoon, dili bulawan. Dili jabanti. Kana mga mahalon nga mga butang, mga batol, nanas langit. Pero kahibaw ba mo nga makahatag na tugtumang kalipay kung tuan na tadidto nga mo itong gilauman si Kristo Jesus mismo. Amen. Mag-unsa man ang bulawan dito nga dalan kung wa si Ginoong Hesus. Ang atong ganti mao kanang unsa ta kaduol niya kung tuan na ta ngadto sa langit nga makig-uban ta niya ngadto sa walay katapusang kapanahonan throughout eternity. It is the nearness of Jesus, my igsoon. Bisan karon wala pa ta makig-uban niya, masinati nato nga duol atong kasing-kasing niya. Sa dihang mudut-dut ug muduol pagyud niya diha sa atong personal nga debosyon. Amen? Dihang mudut-dut sa itong mga pag-ampo, apil mo sa IPM. Kaya diha sa mga pag-ampo, mga igsuon, masinati na to ang gamhanang kamot sa Ginoo. Nga magapanghimo sa mga butang katingalahan, labaw pa kaysa itong ginahuna. O kung makasinati, gikag tubag, sa iyong mga pag-ampo, makaingon ka, duol kay kanako, Lord. Bisan pa sa itong mga pag-ampo, nga wa tubagas Ginoo. Kumuduol taniya sa pagpamalandong siyang pulong, pasabton taniya, ug moingon siya, paabot lang. Paabot lang, ug samtang nagpaabot ka, doon ako'y mga nindot nga mga butang nga gihimo sa imong kasing-kasing. Imuhod man tas Ginoo na. O kung makahibaw ta nga God is at work sa itong kinabuhi, maghatag ng kalipay na to. Amen? Ignay mong tapad, pinangga kas Ginoo. Pangutana, unsaon paghimo ni Jesus na kalipay ang kasakitan? Una, pakit-on kita niya sa himaya sa krus. Ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, nagkatibulaag sila, pero nagtuo ko nga naagihapon sila, nagtanaw ni Ginoong Hesus from a distance. O nakita nila ang dugoon nga lawas ni Jesus. Katong Passion of Christ nga nagkadugo, nga nagbitay sa krus. Kung imo tong tan-awon, makakita pa man ka sa artista nga may nagdaato. No? Artista, gid niyo. Pero si Ginoong Hesus, mga igsoon, di na mapurma ang iyang lawas o ang iyang itsura. Tungod sa grabe nga mga bunog. O ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, sa diyan nagtanaw sila sa ilahang pinalanggang magtutudlo nga nagkabulit sa dugo dito sa krus, ilan nga i-consider as the saddest, pinakasubo nga moment sa ilang kinabuhi isip mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Dili ni parihag sa lida nga kanang natas balay nga magtanaw tag movie niya. Tanaw na to, ato lang i-post. Di pwede nilang i-post. Dili sad pwedeng i-fast forward. Kundili mga igsoon na witness sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus first hand. Unsay iyang gidangatan dito sa krus. The horror dito sa krus, mga igsoon. Apan sa diha, mga igsoon, makita na to ang buhat sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Ilabi na gyud sa Book of Acts. Bisan ang mga epistles. Kung atong tan-awon ang mga gisulat sa mga apostoles, wala sila magpabilin nga nagtutok sa kasakitan nga nasinati ni Ginoong Hesus. Do makita na nila, apan dito sila ni punting sa ilahang pagtanaw sa himaya nga gipasundayag sa krus ni Ginoong Hesus. Ang krus, mga igsoon, ang himaya sa krus, mao ni siya nahimong sentro sa mga pagwali sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus, sa mga apostoles. Tungod kay ang himaya sa krus mao kini siya pundasyon aron ang matag usa kato makadawat kita sa kapasayloan sa Dios. Si Pablo gani nag-boast siya in the cross. Inote niyo Galatians chapter 6
verse 14. Ang iyang garbo nasa krus ni Kristo. Si Jesus nag-ingon sa Juan 16:20, inote lang ninyo, ngang ilang kasub-anan mahimong kalipay. Ngang ilang kasub-anan matransform kini siya ngadto sa dakong kalipay. Og aron nga mas masabtan sa iya mga tinun-an, naghatag si Ginoong Hesus dinig usa ka imagery nga magsilbing ilustrasyon kung sa unsang paagiya himuon ni Ginoong Hesus nga ilang kasub-anan mahimong kalipay. Basahon tong Juan 16:21 nag-ingon, kung ang usa ka babay hapit na manganak, maguol siya kay miabot naman ang takna sa iyang pag-antos. Apan inikataw sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos kay malipay man siya nga nataw ang usa ka bata. Inig ang usa ka babay manganak kay nagtuo ko mao na siyang panahon na nga agion niyang grabe nga kalisdanan sa iyahang kinabuhi isip usa ka inahan. Mag-abot din na mga luha o mga sipon o ang mga pag-agay, aruy. Siguro ang uban moingon, di na kumuusab. Grabe ang kasakit nga bation. Inigawa sa bata. Ang bata nga nasod sa tiyan nga mo'y hinungdan siyang kasakitan, inigawas ani, mao ni hinungdan siyang dakong kalipay. Mao'y source sa iyang joy. Once, mao ni source sa iyang pain. The moment nga mugawas ni, mao ni siya ang source of joy niya. Sa Hebrehanon 12, inote niyo, nag-remind nato ang nagsulat din nga atong i-fix ang ato ang mga mata nga to ni Jesus. Kay si Ginoong Hesus, sa diyang mututok kita nga to kaniya, siya ang maghatag kanatog pagkamatarong, kalinaw ug kalipay. Og the more kita nga mutan-aw sa himaya sa krus ni Kristo, the more nga ang atong kasub-anan mahimong kalipay. Kung na kay problema, kasagaran na to, basta na tayo problema, masiril-siril ta, kang kinsa ta magpatabang, kang kinsa ta asam ko makapangutang. Mao man ito kung na kay sa gubangon sa imong kinabuhi mo ni buhata, hinumdumi si Kristo Jesus didto sa krus. Ayaw lang tan-awa ang iyang kasakitan. Ang uban, labi ng city palabras, mingon din. Painig-ingon sa punto na tapo, lakaluoy ni Jesus, namatay na siya. Wa silang kasabot. Ngang iyang kamatayon, kadaugan na to. Mo nang the more ta na mo focus mga igsoon ni Ginoong Hesus, the more atong kasub-anan matunaw kini siya og mahimong dakong kalipay. Kalipay nga nagsukad sa atong pagkahiusa ni Kristo Jesus. Ikaduha, tagaan kitag langit no na pagpanlantaw. Perspective, eternal perspective. Wala man dayon gipasabot ni Ginoong Hesus ang tanan siya mga tinun-an. Apan pagkahuman sa iyang pagkabanhaw, sila nabanhaw na si Ginoong Hesus, iyang giablihan ang kamatuoran ngadto kanila. O iyang gipakita sa mga tinun-an nga ang Mesiyas kinahanglanon nga muagig kasakitan sa dili panghimaya. O kita mga igsoon angay batunan nato na mga klase nga pagpanlantaw. Kasakitan sa dili panghimaya. Eternal perspective. O kung naa ganita eternal perspective, mga igsoon mo, tabang na siya nga maka-endure ka. Wa may dautan nga manikay-sikay ta matag-adlaw. Magtrabaho, magnegosyo, mo eskwela, mag-desire nga mo excel ta sa ato mga trabahoan. Nga maglantaw ta sa pipila ka mga katuigan, nag-prosper ta. Maayo na siya. Apan ayaw kalimot nga sa tanan bato ni ang eternal perspective. Lantaw na to ang langit. Lantaw na to ang himaya. Makinabuhi kita matag-adlaw diri sa kalibutan, nga wa ta malimot nga gilandungan kita sa himaya sa langit.
Kako mauni atong eternal perspective, makaing kadi na kong igbali kung unsa may kasakitan nga moabot na ko karon tungod kay ang tinuod na kong puloy-anan dili dinhi kun dili didto sa langit uban sa akong manunubos o Ginoo sa akong kinabuhi. Kitang tanan lumalabay lang kalibutan na. Mga pilgrims lang ta dinhi, dili ba? Mga ang atong pagkalumulupyo wala ning kalibutan na. Ang atong pagkalumulupyo tuwa sa langit. Og atong batunan kana mga klase nga perspektiba. Kay kung naatay eternal perspective mga igsoon, papilion ta sa unsa man itong commitment og sa unsa may commitment nga ang itong ihatag sa church kung kining duha is in rival, pilion gyud nato ang iyas Ginoo. Amen. Samot na kanang nay mangimbitar na to nga mga ligog Domingo niya mangilaw. Uy, pilion na tong pagsimba uy. Nga naman natay panlantaw sa langit. Og timan-ini siya sa mga panahon nga di kamo anhi sa panagtigom og sa pagsimba. Mao nang adlaw nga mensahe para imo. Para imo na. Unya wa ka dinhi pagkadakong alkansi nimo. Ang Biblia nag-ingon, what does it profits a man if he gains the whole world? Kung nag-enjoy ka sa pleasure sa kalibutan. Pero kapildihan, alkansi ka sa mga butang espirituhanon. Mao nga niining kahapon nagtuo ko, mausab atong perspective. Batunan natong eternal view para makatabang nato nga mulahutay ta nining Kristohanong kinabuhi o sa kadagan sa lumba sa pagtuo. Ang Salmo 63 may iso natuo kahibaw na mo sa story ani. Nagpakita ni kung sa unsang paagiha ang salmista ang iyang perspective nakapabag-o sa iyang kasub-anan. No? Ang salmista dinhi naglibog siya ngano man nga nagmalampuson ang mga daotan. Hayahay man ilang kinabuhi. Naglibog siya. Hangtod nga nisulod siya sa sanktuaryo sa Ginoo. Hangtod nga nisulod siya sa dapit di inaa dito ang presensya sa Dios o gipasabot siya sa Ginoo. Gitagaan siya eternal perspective. Og nakita sa salmista mga igsoon nga mo si Asaph nga ang sangputana niini mga tawhana mga kaigsuonan mao ang kalaglagan o kapildihan sa ilang mga kalag. O sa diha nga, nisulod siya sa sanktuaryo sa Ginoo, o gipakita siya sa Ginoo mga kaigsuonan, na realize niya nga ang tinuod niyang bahandi, ang iyang pahat, ang iyang portion, mao ang Ginoo. Amen? Di niya igbali nga wa siya ni mga butanga. Basta na ang Ginoo niya maigsuon. Ha? Inay mo tapad, di na ko igbali tanan, basta na ang Ginoo nako. Ingna. No? No? Eternal perspective. Mao na mo usab sa ato ang despair nga mahimos siyang paglaom. Ikatulo, si Jesus nagpataliwala kanato og sa Dios. Basahon tong bersikulo 23 ngadto 24 nag-ingon. Inigabot ni atong adlaw, dili ka mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan mohatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon. Kaniya pinaagi sa ngalan. Hangtod karon wala pa kamo mangayo og bisag unsa pinaagi sa ngalan. Pangayo og kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Ang pagpangayo pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus, nagpasabot na siya nga magampo ta in line sa kabubuton sa Dios o magampo kita in line sa kahimayaan sa Dios. Mao na siya gipasabot praying or asking in Jesus name. O kung tubagon sa Ginoo atong pagampo, ang atong kalipay mamahingpit. Apan bisan pa man kung atong pagampo muragwa tubagas Ginoo. Kasagaran mo biyan itong kasinatian. Ang angay na itong buhaton mo salig ta sa Ginoo nga ang Dios nagpanlihok bisan pa man sa mga dapit nga di nato makita og di masayop. He who began a good work in you, matinud-anon siya nga muhingpit niini
mga kaigsuonan. Ingnan tapad nagpamuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ha? No? Og iyahaning i-accomplish ang iyang purposes sa mga pamaagi nga masurpresa ta. Ha? May pagkakatingalahan sa iyong pamaagi, Lord. Kung makahibaw ganita, ngano, o kung kanus-a gani niya tubagon ang atong mga pag-ampo, murag nagbaha ang atong kalipay. Ha? Magabaha atong kalipay, maigsoon. Kahibaw mo kami namsad may IPM nga to sa Living Word downtown. O niya mong IPM matag Martis. Kahibaw ka kung sa'y makahatag na kong kalipay. Aside nga, pasination ko sa Ginoo nga tubagon niya ang akong pag-ampo, kana maminaw ko sa mga testimony, sa mga kaigsuonan, nga gitubag ilang mga pag-ampo. Ha? Makadasig na to. No? Labi na gyud ka nang natay giampo niya gitubag, mahitungod sa ato ang mga kaiglisyahan, mahitungod sa ato ang nasod sa atong gobyerno, sa mga nanghitabo nga kaguliyang sa kalibutan, sa diyang mag-ampo ta niini unya tubagon, dako kay tong kalipay. Dili lang sa itong personal nga mga panginahanglanon, kundi sa mga butang, mga igsoon, nga doon ay pagtagad, mahitungod sa paglambo sa gingarian, sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Ginoo na to, mag-accomplish siya siyang purpose sa mga katingalahang mga pamaagi, o tagaan taniyag kalipay. Amen? Apil mo og IPM. Kay kung di mo apil og IPM, kamoy iampo. Ha? May nanamos IPM kay kamoy mangampo. Oh? Ang uban, mga pil IPM, brad, kanang maalan ang baba, brad, oh? Kay magpaampo na ba? No? Ayaw mo paabot, anak. No? Ako ni nakaambit ko sa kabugaton ni Pastor Matt, no? Kay kini IPM mao ni pinakalisod nga ministry. No? Di kita ka-expect nga daghang manambong, pero nagtuo ko kini siyang Living Word in RA. Wa nila yung gidisar ang pagpahimuot sa Ginoo. No? Hopefully, maski di ko kakita ninyo nga moapil ini ka Martis dito sa Living Word downtown, magpasalamat ko nga nanambong mong tanan. Ha? Kung di mo manambong niya, nagpasalamat ko sa Ginoo, ambot na lang ninyo. Joke lang, Igsoon. Joke lang, ha? So nga ritas, ikaupat, pinagi sa pagtuo, tayo to next, pinagi sa pagtuo, makita na to siya nga nabanhaw. No? Sige no, Isus, nag-ingon sa ato ang passage nga mga tinunan, makakita niya pag-usab. O niya, sa di makakita, ang iya mga tinunan niya pag-usab, malipay sila. Kita, wa man takakita ni Ginoong Isus physically. No? Pero ato siya makita spiritually, pinaagi sa mata sa atong pagtuo. Daghang mga panahon sa atong mga kasakitan, sa atong mga problema, murag duol kayong Ginoo. Mas real kay atong experience atong Ginoo, mas dear kay siya nato. Unya kung naatay mga kasakitan niya, mudot-dot sa Ginoo, muduol pagyud ta niya, musikta siyang naong. Ang balaang espiritu iyang ipadayag nga rin nato, iyang ibukhad. Unsa ta kabahandianon diha sa atong pagkahiusa sa atong Ginoong Hesus. O sa katapusan, sama sa giingon, inigbalik ni Kristo. Ang tanan gayud nga mga kasub-anan, mahanaw na. Uban na tangad tos Ginoo sa langit. Mag-abot na dito. O maghiusa gihapon ta sa to mga pagsimba o pagdaig sa labing takos nga Dios nato maigsuon. Aging pagtapos, ni ay duha ka application o usa ka final reminder nga tong himuon. Una, sa panahon sa tong kasub-anan, duol pagyugdugang sa Ginoo. Ablihi ang iyang pulong. Ayaw in-neglect ang imong pagbasa, ang imong pagtuon, ang imong pagpamalandong, pagsag-ulo sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo maghatag na tog kaalam sa kung unsaon na to pagmaneuver sa mga panahon nga dunay bagyo nga moabot na to, mao ni siya mag-sustain na to. Ikaduha, sandig kanunay sa pag-ampo.
Si Ginoong Hesus karong gabion na nag-imbitar nimo pag-ampo. Apil sa hiniusang pag-ampo. Kay ang iyahang saad mutubag gayud siyag mga pag-ampo, mga kaigsuonan. Timan-an nato ni ang kalipay nga naas kalibutan, temporaryo. Og ang sangputana ni ini kasub-anan hangtod sa kahangturan. Pero para sa Kristohanon, pwede nga ato ang karon og dinhi puno tagagulanan. Pero ang Biblia nagsaad unsa man kabug-at sa itong mga kasub-anan karon. Inig abot dato dito ilisan kinig himaya that outweighs sa tanan natong mga gisagubang ni ining kinabuhi mga igsoon. Amen? Maayo ba ang atong Dios? Maayo siya sa tanang panahon. O pinangga niya ang mga kaanakan niya nga nagmatinud-ano niya mga igsoon. Pakpakan tong Ginoo. Mag-ampo ta. Ginoo, salamat sa imong pulong. Nasayod mi nga niya ka. Ikaw ang pinaka espesyal nga person nga niya ani nga sanctuary, Lord. O samtang na malandong mi sa imong pulong, nagtanaw ka sa mga kasing-kasing sa matag usa. O nagtuo ko nga niya ka nagtuktok na mo. Nagpaabot ka sa among mga response, Lord. Tuguti Ginoo nga sa tanan sa mong kinabuhi, kalisdanan, kasub-anan, o bisan sa kaabundansya, kanunay may maghimaya nimo, Lord. Tudloi mi unsaon Ginoo pagpamati sa imong tingog. Aron dihang dapita Ginoo musubay mi sa imuhang diktar na mo, Lord, sa dalan sa pagkasumusunod nimo Ginoong Hesus. Salamat, Lord, sa imong ipadayag karong kahaponon. Nagampo ko nga kini among tipigan sa among kasing-kasing Ginoo. Ibalik ni sa among panumduman sa mga panahon nga nagkinahanglan mi niini Ginoo. Lord, unsa may nahuman namo, imo lamang ang tanan dungog ug himaya sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.